Atong oras din sa AWR, 10 minutos ang nakalabay sa alas 7 sa kagabion. Sa Proverbio 14:12, nagaingon, adunay dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo, apan ang katapusan niya na mao ang dalan sa kamatayon. Gusto ba ikaw mahibalo sa matuod nga kamatuoran? Pamatia ang programa Lintunganay sa Kamatuoran. Lintunganay sa Kamatuoran. Ania ang imong kapaglaom. Dalaygon ang atong Ginoong Dios nining taknaa sa kagabion kay iyang gihatag kanato ang lugway sa kinabuhi. So nining nga gabi maayong gabi sa tanang taga Tuliduhanon og maayong gabi usab sa tibuok Pilipinas og sa tibuok nga kalibutan. Welcome kita karon sa atong programa Lintunganay sa Kamatuoran. Aniyan usab ang inyong ebanghelista magig-uban kaninyo Evangelist Rusty Daguhoy aron sa pagpahat sa mayong balita og sa pagpakig-uban kaninyo nga ato usab masaw-an ang pulong sa Ginoo sulod nining usa ka oras natong programa. Matag Domingo alas 7 sa gabi hangtod sa alas 8 sa gabi og kini nga programa ato kining gipahigayon aron lamang sa pagpakig-uban diha kaninyo bisan anaa kamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga puloy-anan. Ang importante lamang nga masayod ta og madugangan usab ang atong kahibalo mahitungod sa balaan nga kasulatan og sa pagpalig-on usab sa atong espirituhanong pagtubo uban sa atong buhi nga Dios nga atong ginalauman nga maoy naggiya sa matag usa kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. So akong ginapanimbaya ang ato nga mga kagalaan o mga kaigsunan nga nagasunod niya atong programa Lintunganay sa Kamatuoran. Ilabi na gayo din sa Dakbayan sa Toledo o ilabi na usab sa uban nato nga mga kabaranggayan o sa mga kalungsuran. Mayong gabi natong tanan hinaot nga nakita karon sa ato ang mayong panglawas o malipayon usab kita nga nagapadayon sa pagpakigauban-uban alang sa ato nga panikay-sikay niini nga gabi alang sa matag usa kanato. So hinaot nga malipayon kita karon nga padayon sa pag-andam sa atong tagsa-tagsa ka mga panihapon o ilabi na usab ang pipila kanato na humana sa panihapon o ilabi na usab ang ato nga mga kahigalaan o makaigsuonan ilabi na sa mga kahigalaan nato nga karon padayon usab nga nagamaniho sa ilang mga sakyanan ang ato nga mga driver. Ako mo nga panimbaya nini nga gabi nga hinahinay ta sa ato nga mga biyahe tungod kay ang ato kadalanan karon medyo danglog yun tungod sa mga ulan nga atong nasinati nini nga mga orasa. So ako sab panimbaya ang ato nga mga kaigsuonan nga mga kahilaan nato diha sa Barangay Sagay, especially nga to sa atong pinalangga nga presidente sa atong asosasyon, Brother Ronnie Mendez, uban siyang tibok nga panimalay o kauban usab sa atong tanan nga mga kahigalaan o mga kaigsuonan diha sa ilaha mga silingan ngadto sa mga Aurita family mayong gabi kanyang tanan diha nila Brother Boy, Sister Linda og sa ila mga silingan, ilang mga kabataan og sa ila usab nga mga mahal sa kinabuhi diha sa puloy-anan. Naot na kita karon sa mayong panglawas og labi na usab sa ato nga mga kagalaan diha sa Sitio Bagdok. Mayong gabi ninyo diha mga Ortiga family og sa mga Benitez family, especially ngadto sa akong manghod Antonia Daguhoy Benitez nga nakabana siya og taga diha sa Bagdok. So akong panimbaya ang ilaha usab nga panimalay kauban sa iyahang mga mahal sa kinabuhi og sa mga silingan diha sa maong dapit. O niya may gabi usab ngadto ni Martin. Siya good evening Bro Rusty Daguhoy. Okay. Atong mga mabtikon nga mga magbubuhat ato mga volunteers diha sa ato ang grupo sa Heart Warrior atong mga kahigalaan makaigsunan nga mga maabtikon nga nagapadayon sa pag voluntaryo
pagpahat sa ilahang panahon aron lamang makabahin tangadto sa uban ilabi na sa mga nanginahanglan sa matag usa kanato. So gagmay lang ni nga mga buluhaton apan dako kini og ikatabang ngadto sa ato nga mga higala. Kauban usab sa ato nga admin si Ma'am Marilyn Bulo Lesson Canada. Daghan ang apelyido ani ni admin ay. O niya may gabi ngadto sa mga Ferolino family diha nila ni Brother Aldrin o Charlen diha sa Lagtang. Og akong ginapasalamatan usab ang ato nga mga kahigalaan ilabi na sa grupo nga nagapakabana sa atong pagsaulog sa atong adlaw na tawhan ni adto nga Huwebes, Biyernes fit sa 26. So salamat kaayo kay wa gyud pakyas ang adlaw natong natawhan na tunong gyud sa ato nga birthday. So kaganina gisilibra na usab balik ang adlaw na tawhan ninyo Ubos nga Lagad pinagi sa ilahang regalo. So salamat kayo. May gabi usab ngadto ni Roda Carbiliedo Salva. May gabi inyo tanan diha sa Lutupan. Og sa tanan natong mga kagalaan makaigsunan akong ginapanimbaya nini nga gabi gikan dinhi sa Dakbayan sa Toledo. Lahos paingon dito sa Lutupan, paingon sa Campus 7 sa Sudlon, ngadto sa Pangamihan, o ilabi na usab ngadto sa atong mga kagalaan o makaigsunan diha sa Barangay Kasoy. May gabi inyong tanan diha sa tanan taga Kasoy o ilabi na usab dito sa ato nga mga kahigalaan sa Dumlog, Barangay Sangi. Sorry kayo. Mga itag dispensa nga ang atong tingog usahay medyo mura og lubad-lubad mo guni tungod kay bag-o lang gyud ta nga na ulit nga tawo. So atong ginapanhimbaya ang atong mga kaigsunan diya sa Dumlog ilabi na sa mga Badges family. May gabi ini yung tanan diha sa Dumlog o ngadto sa mga Librado family diha sa Dumlog. May gabi diha sa sitio Ipil-Ipil. May gabi sa tanan taga sitio Ipil-Ipil. Lahos ngadto paingon sa sitio Bulahan sa Barangay Captain Claudio. May gabi inyong tanan diha mga kapaglaom. Ilabi na diha sa sitio Pansil. May gabi ngadto sa mga Kabusas family. O niya may gabi usab ngadto sa mga Nadila family diha sa Captain Claudio. Kauban sa atong barangay captain diha si Honorable Alberto Nadila. May gabi nimo diha kap uban sa tanan nato nga mga pumuluyo diha sa maong dapit sa barangay Captain Claudio. So akong gihangyo ang ato nga mga higala nga nagasunod karon sa atong programa dinhi sa ato ang live nga ato ning ipahat ngadto sa atong mga kagalaan o mga kaigsunan pinaagi sa ato nga mga gadget mga kapaglaom atong i-like o niya i-share nato ngadto sa atong mga higala sa atong mga mahal sa kinabuhi aron daghan ta nga mag-uban nya lang sa matag usa kanato nga gusto mo paabot sa ilaha nga mga greetings ato sa ipaabot dinhi pinaagi sa pag-text sa atong numero ang atong numero 0975-844-945 mo ni siya ang atong numero. So balikon ako ang atong numero 0975-844-945 mao nang atong numero nga pwede nato ipaabot ang ato nga mga pagpanimbaya o atong mga pagpasalamat sa atong mga mahal sa kinabuhi. Nanatagaan nato ning pagtagad ang mensahe gikan sa Bulado gid ni. Siya mayong gabi kapaglaom Rusty sa Adventist World Radio. Kapaglaom mugrit lang ko sa akong mga higala ni ngadto ni Fi Bacalian sa Daguhoy Bohol kang Easter baptismo sa Hardin o gilabi daw sab ngadto ni mga
Baptismo Family, o ni kapaglaom Mili Bindanilio Acabo, din gagikan ni nga greetings diha sa Bulado gihulngan. Salamat kapaglaom Rusty sa pagbasa. Okay, daghang salamat usab sa pagpaabot sa imong mensahe dinhi sa atong programa Lintunganay sa Kamaturan. Buyno mga kapaglaom, sa di pa kita mong padayon nga tusunahan, ako mong gihangyo sa pagpakiguban alang sa atong pag-ampo nini nga gabi. Mag-ampo ta. Dios nga makagagahom nining taknaa sa kagabion. Salamat sa imong pagkamaayo nga gihatag kanamo, sa imong dakong gugma, sa imong kaluoy, ug ilabi na usab among gipasalamatan ang imong mapadayonon nga pag-amuma sa matag usa kanamo bisan sa among pagkamasalaypon. Kami naghangyo kanimo Ginoo, ibubuang panalangin sa matag usa, pinaagi sa gahom sa balaang espiritu nga makabaton kami og pinasahi nga kaalam, samtang magpahat kami sa maayong balita, masabtan usab kini sa tanan nga nagapaminaw nining mga programa, bisan asa silang dapit diha sa ilang mga puloy-anan, sa mga dapit nga ilang nahimutangan Ginoo. Kami naghangyo nga pinaagi niini kini makahatag namog dakong paglaom sa among kinabuhi, nga dunay gitanyag ikaw sa matag usa kanamo nga maong kinabuhi nga walay katapusan. Pinaagi sa among pagkat-on sa imong mga pulong aron magsunod kami nga malipayon. Pinaagi sa imong kabubuton nga mo'y muhatod kanamo ngadto sa pagdaog sa kinabuhi nga walay katapusan. Among gitugyan kanimong tanan o Dios, dawato namo kini pinagi sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. So nini nga gabi mga kapaglaom, usa ka awit atong patalinghugan karon nga gabi alang sa matag usa kanato. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko, ug bisan pa sa akong mga kasakitan, giatiman niya ko ug giampingan. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa salapin ni bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo, nag-anam na unta ako kahulo, apan gisapnay mo ako o Ginoo, pinaagi sa gugma mo nga way paglubad. Sa kagulanan ko, gilipay mo ako. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa salapin ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Sa panahon nga ako na malando, sa nabilin nga kinabuhi ko karon, ihalad ko na kini sa Ginoo.
san bang mga butang nga naangkon ko. Unsa man ang ibalos ko sa Dios sa mga kaayo. Okay, itong pasalamatan usab ang ato nga mga kagalaan makaigsunan karon nga nagasunod ni atong programa. Aduna na tay 44 ka mga nagsunod sa atong programa karon. Ako mong yangyo nga ato ning ipahat ngadto sa atong mga higala karon, ilabi na sa ato nga mga kaigsuonan o sa atong mga mahal sa kinabuhi nining gabi. Dili ka bayran sa salapin ni Nya may gabi usab ngadto ni Mama Maria Florna Anggit. Sa mayong gabi Brother Rusty Daguhoy. Okay, may gabi na sila sa Naga karon, no? O niya ngadto usab ni Ma'am Charlene Ferolino. Sa good evening everyone watching from Lagtang, Talisay. Okay, may gabi sa tanang taga-Lagtang. O gilabi na usab ngadto sa atong mga kahigalaan nga nagasunod ni atong programa Lintungan ay sa kamatuoran. Nya may gabi usab ngadto nila ni Delia Sequoia. Siya mayong gabi Brother Rusty. Okay, may gabi usab niya Ma'am Charlene Perolino San Martin Martinez. Tan-aw sila sa tong programa nini nga gabi. So ako mong gipasalamatan nga magpabilin gyud ta og mag-uban ta nini nga usa ka takna nato nga programa aron lang gyud sa pagpahat kaninyo sa maayong balita. Unya may gabi sa tanang taga Anupog ngadto nila ni Brother Ruel Cabanti. Kauban sa tanan nato nga mga kaigsuonan diha sa Anupog sa mga Villasorda family. May gabi inyong tanan diha. Kauban usab sa ato nga mga pinalangga nga makagalaan o makaigsuonan ilabi na sa mga Lastimoso family. Ngadto nila ni Brother Wendell Lastimoso uban siya mga mahal sa kinabuhi diha sa ilahang puloy-anan. O ngadto usab sa ato nga mga kaigsuonan nga nagasubaybay sa atong programa gikan diha sa Anupog, Lahosta ngadto sa Buintubig, then ngadto sa Barangay Rizal sa mga Carbiliedo family, o ilabi na usab sa mga Solomon family, Lumacao family. May gabi ninyong tanan og sa mga Gores family. May gabi sa mga Gores family. Ngadto sa atong pinalanggang barangay captain usab si Kapitan Joey Endeno. May gabi sa imong tibok nga panimalay dia, Honorable Joey. So karon nga gabi mga kapaglaom ato sawan ang mga butang dunay dakong kalabutan sa ato ang pagkinabuhi nini nga kalibutan. Og usa kini kadakong hagit sa matag usa kanato nga atong tukion ang mahitungod ni ini nga suhito karon. Nya may gabi usab ngadto ni Nisi Pasana. May gabi ini mo diha Pasana. Nagtanaw na sa Naga karon nga gabi sa atong programa Lintungan ay sa kamatuoran. Mga ilang gikog dispensa mga kapaglaom nga kini atong tingog usahay medyo mura og maglaob-laob ni tungod kay ang ato manggod nga pagka batanon medyo mura og ni action ba og tubo atong pagkabatanon. Onya may gabi ngadto ni Ma'am Maria Florna Anggit. Maayong gabi Brad diri sa Purok Talong 3. Shout out Poblacion City, South Poblacion City of Naga, Cebu. Naadit lang Naga. Ni Rini Hinobia. Maayong gabi sa tanang taga Negros Occidental from Salvador, Benedicto District. May gabi sa tanang taga Don Salvador.
Maura ni lugar nga perting datoa doon God Salvador. Aniya ngadto ni Mama P. Bacalian sa may gabi kapag laom Rusty. Salamat sa buhing Dios o happy birthday di ay. Okay, salamat kayo. Okay. Sa akong ang ato des yang anak nag-birthday. Kang Job Juwi og Pitaw Bacalian nga nag-celebrate sa iyang dungan-dungan gyud mi ani niya da. Yang natawhan karon. Please ko kapag laom sa God health. God. Okay, daghang salamat sa inyong mga greetings ngadto sa inyong mga mahal sa kinabuhi. So, itong mga panghinaot nga tagahan ta og daghang mga katuigan sa atong kinabuhi. Kuha na ko laing gipangayo. Ginoo bahala tagaan ko niyag mubong lawas basta taas ang kinabuhi. Mga na akong pangayo, malipay na ko ana mga kapaglaom sa nini nga gabi alang sa ato pagpakig-uban-uban sulod gyud sa usa ka oras nato nga programa. May gabi ngadto ni Carmela Sialana is watching. Asa ni siya dapit karon nagtan-aw sa atong programa. Wa ko kabalo asa ni siya dapit. Ngadto ni Chris Ann sa good evening kapag laom Rusty. May gabi ini mo diha. David Ali Hinio. Good evening kapag laom. Okay. Wa na ko kabalo asa na mo dapit karon naghimutang. Pwede rin na niyo ipaabot inyong mga lugar. May gabi sa tanang taga-friends sa Balamban. Ngadto sa mga kahigalaan na to diha nga nagasunod. Labi na sa mga Paradyang family. May gabi inyo na tanan diha mga Paradyang family. O niya ngadto sa ato nga mga kaigsuunan o mga kahigalaan. Ako'y mga parinti diha sa Prince sa Balamban. Mga Daguhoy family. Wala ko makailaan ni kisay mga pangalan na nila basta kay mao ni sila ang ilahang mga apelyido. Pag mag-mention ganig Daguhoy, ako nang paryente. Niya kaning Pinoy-anan karon ni Ma'am P. Bacalian naapod ni sa Daguhoy, Bohol. Parinti po na nako yan lugar nga gipuhian. Lungsod na siya sa Daguhoy, Bohol. May gabi sa tanan taga Bohol di ay. No, ngadto sa Sirabulyones, diha sa Pilar, diha sa Barangay Bagakay. May gabi inyong tanan diha sa Tubigon o diha sa Mangga, Tagbilaran. Labi na sa ako ang partner diha. Kunya si Ma'am P. Bacalian nag-ingon siya dire sa iyang greeting sa siya. Happy birthday kapag laom Rusty. Salamat kayo Ma'am P sa pag great ha. O niya ngadto ni Totits Gudin Labandero. Nindot sa nagapilido ni paragwa ni Bulingon. Horot gyud Labandero man. It's watching from Lapu-Lapu. Ano ni sila Lapu-Lapu? Ato ninganlan ilang mga dapit na Lapu-Lapu. O niya pula-pula sa lain nga bahin. So, karon gabi dito maglangan mga kapaglaom ato nga tukion ang atong suhito pinaagi sa pagpisa-pisa sa mga butang nga atong hisgutan karon gikan sa balaan nga kasulatan. Ano nagpakita na si Ma'am ni si pasana siya mayong gabi Brad. Shout out to Central Poblacion City of Naga. Okay. Tanang taga poblasyon diya sa Naga. May gabi inyong tanan diya. Sunod ngadto ni Ma'am Marilyn Canada Bulo Lesson. Is watching from Talisay. Nanis Talisay siya. So, daghang salamat sa inyong pagpakiguban. Di na ta maglangan mga kapaglaom. O niya ang ato ang text line. Pwede ninyo ipaabot ang inyong mga greetings, mga pangutana, tagaan na ito ng pagtagad, samtang doon na pa'y oras. Okay. Ang atong paghahisgutan karon, sa ako nag-ingon sa unahan, nga
nahagit gyud ta tungod kay dunay pangutana usa sa mga pamilya nga akong nasinati. Nangutana siya nako kon unsa ang kahimtang sa pagsimba sa atong una maginikanan human mahulog ang tao sa sala. Mao man ni siya ang atong hisgutan karon, no? Kay ang atong suhito karon nga gabi naghisgot usab nga human sa gubat, ang unang gubat nga nahitabo tali sa Dios ug sa yawa. Nga mo'y hinungdan gitambog ang yawa dinhi sa yuta human sa ilang gubat didto sa langit. Nga samtang ang yawa gidaog batok sa kiniang gubat nila, ikatulong bahin sa mga anghel sa langit na apil paglabay sa Dios dinhi sa kalibutan. Alang ni atong wala masuhito kaayo, katong drama sa una nga giingon nga San Miguel Arcangel. Ano mo ti drama sa DOH sa una nga San Miguel Arcangel. Agsunod po ko atong mao nga sugilanon. Kung atong tan-awon, mauni siyang gihisgutan karon dinhi sa gubat tali sa Dios og sa yawa. Kung atong tukion pag-ayo kining yawa, gihimo man siyang right hand sa Ginoo. Imagine ka, right hand na gani ka, tuong kamot na ta sa labaw, mura og di natakatog anang maghayang ba? Oh. Pwede magtakilid. Tungod kay fraud sa tao nga ang kunon siya nga mahimong sinaligan. Mao ni ang yawa. Ug tungod sa iyang pagkasinaligan, tungod sa paghatag o katungod sa Dios kaniya nga mahimong tuong kamot, gitawag ni siya og bituong kabugason tungod sa iyahang pagka ambungan, sa iyahang pagka matso. O niya siya mo'y labaw sa mga anghel. Apan turok mang garbo. Pagturok sa garbo, nagsugod siya og rebellion dito sa langit. Nga di mo tugot ang langit ng amahan nga usa sa iyang mga sinaligan mo rebilde. Busa sa ilang away, gitambog siya din ni yuta. O niya, sa pinadiyag dusi-dusi, nag-ingon, alaot ang yuta, kay niya malusad ang yawa nga puno sa kasuko, kay nahibalo siya ng iyang mga adlaw, mubo na lang kayo. So, human sa ilang gubat, human niadtong panahon na, ang yawa, naghimo siya glakang nga manimalos, pinaagi sa tao nga gibuhat sa Dios dito sa tanaman sa Eden. Nalimbungan yun atong una maginikanan makapaglaom. Sa diha nga nalimbungan sila, atong panahon na, ang mao nga panghitabo didto nahulog ang atong unang maginikanan sa sala. Okay. Nahulog sa sala, o niya, tungod ni ana, nagsugod usab ang tao pag kalayo sa atong Ginoo. Isaiah 59 versikulo 2 nagsulti, tungod sa atong mga sala, natago ang atong naong sa naong ngadto sa atong Dios. Ug tungod niya ng pagkatago sa atong dagway ngadto sa naong sa atong Dios, dili na magkita ang Dios ug ang tao. Busa ang dako nga suhito nga atong hisgutan karon unsay hulagway sa pagsimba nila ni Adan. Kung atong tan-awon og maayo, tutukan nato nga ang krus
nga gilansangan ni Kristo, ang pagpalansang ni Kristo dito sa krus, nga nahimong kadaugan sa away sa Dios ug sa yawa. Human ang tao makasala, gilukat niya, pinaagi siyang dugo dito sa Kalbaryo sa krus. Dunay kalambigitan ang krus sa pagsimba dinhi sa kalibutan nato ug sa atong una nga mga ginikanan. Ingon pa din nga human mahulog ang tao sa sala, ang Dios wala na magpakita sa tao apan tungod sa pagtuo. Ang tao nagsimba gihapon sa Dios bisan og wala na niya siya makita. So ania ang kasaysayan sa pagsimba sa tao. Panahon ni Adan, may gabi ngadto ni Juanita Tafian diya sa San Fernando. Diya sa San Fernando nila. South San Fernando. Sa panahon ni Adan, nagsimba sila sa Dios at tubangan sa altar. Mao ni siya ang hulagway. Nagsimba sila diha sa atubangan sa altar. O niya, ang ilang himuon sa instruction sa Ginoo kanila, himo mo og altar kanang gitawag lag halaran. O niya, ang sugo niya nga magpatay silag hayop. Kanang inunahan nga panganay nga anak sa hayop, ilang patyon, iula ang dugo sa yuta, paghuman, sunugon ang lawas dito sa altar. Agi og halad pag-ila nga dunay Dios nga gisimba sa tao. Kanindot no? Unya, dili lang kini mga kanding, kundili doon na usab kini mga baka, karniro. Nahimuon nila kini nga halad gisunog. Unya sa panahon ni Cain, Abel, mausad gihapon ang ilang pagsimba. Mopatay sad silang mga mananap, unya sunugon ang lawas aron ipaila nila ngadto sa Dios. Og pinaagi sa pagsunog nila sa kini ang lawas sa mananap, makita nila nga madawat sa Ginoo ang ilang pagsimba kung ang aso musulbong sa ibabaw. Grabe no? Unya katong panahon na si Adan nanganak og duha, ang iyang anak si Abel, si Cain. Ang instruction niya sa Dios ngadto nila ni Adan ani Cain og Abel nga o gyapon mga panganay nga mga mananap ang inyuhang himuong halad sinunog. Naunsa man nga na kining tawag yun, na gini pagbuot-buot ba? No? Ay pagbuot-buot. Ang pagbuot-buot ni Cain nga ang iyahang inunahan kay mag-uuma man siya, ang iyang pwede ra gud siya muhangyo unta siyang igisuon nga Bill, Brad Bill, kini ang namjo ka dihay hayop nga wa pa nimo mahalad. Ako lang sanang hangyoon bi. Ako nang ihalad. Pwede ra gyud to. Apan kay nagbuot-buot lagi siya tungod kay mag-uuma man siya atong panahon na ang iyang gibuhat, naghalad usab siya pinaagi siyang mga inunahang abot sa iyang tanong. Buot-buot ba? Karon panahon na nahagyapon ni buot-buot oy. Og tungod ni ana, ilang gi-confer ang ilahang paghalad sa Ginoo. Naunsa man nga ang aso sa halad ni Cain, wa man mosulbong sa langit, gagsuroy-suroy man diha sa kawanangan. Grabe na sina dayon si Cain og iyang gipatay si Abel. Biyaan na to na. Panahon sa mga Israelhanon. Sa panahon sa mga Israelhanon, sa diha nga ang mga Israelhanon na ulipon dito sa Ehipto,
gilukat kini sumala sa Exodo, kanang Exodo nga libro, kahulugan anang pong Exodo, gikuha sila gikan sa pagkaulipon. Instead 40 raon ta kaadlaw ang ilang pagbaktas gikan sa Ehipto padung sa Kanaan, dias kamingawan sila moagi, niabot og 430 ka tuig mga kapaglaom. Mangutana mo ko sa hinungdan nganong nikabat anang panahona nga 430 katuigan ang ilahang pagbaktas sa kamingawan tungod kay naa sila kinaiya sa paggabagulbulan. Pait ni paggabagulbulan, no? Kani paggabagulbulan di ay mura og makalangan. No? Mangita kag butang nga, magsigil kag bagulbol, dugay ka makakita gyud, makalangan. Humuni nahitabo nga kining Israelhanon nga gikuha ni Moses gikan sa Ehipto, ngayang gidala paingon sa Kanaan, sa ilang pagpanaw, dunay pagbagulbol. O kunya, sa ilang pagbagulbol, nalangan sila. Og tungod niya na, si Moses, nangulo siya sa mga Israelhanon paingon sa yutang saad nga maong Kanaan. Unya nahimong usa kadakong nasod. Grabe, no? Nahimong usa kadakong nasod, dili gamay. Busa, kay dili man gamay nga nasod, nagkinahanglan sila simbahan. Kinahanglan sila simbahan. Ganina, Adan, pila pa sila kabuk, altar. Unya ang buhaton, magsunog og mga mananap, ihalad ngadto sa atong Ginoo. Sa diha nga, daghan na kaing tao, gusto sa Dios nga maghimo na siya og simbahan. Kay si Moses nga mo'y nagdala sa mga katawhan gikan sa kamingawan, ubay-ubay magud nasod gud. So nagkinahanglan sila katiguman. Atong basahon, Exodo, kung doon na mo'y Biblia diha, ukban ninyo. Exodo 25, versikulo 8. Unsay gisugo sa Dios sa tao aron mahimong hulagway sa ilang pagsimba ngadto sa Dios. Kay naa naman sila sa kamingawan ani nga panahon, nagpanaw naman sila. Tanaw na to ha. Exodo 25, versikulo 8. O wala mo'y Bible diha sa inyo nga nahimutangan, mga kapaglaom, isulat. Na mo'y bulpin, papel, ay isulat. Aron makakaplag mong Biblia, inyong basahon, aron di saan mo makaingon ba nga, nang limbong gito si Evangelist Rusty ba, tungod kay wa gyud mi makabasaan ng iyang gisulti. Atong klarohon. 25, versikulo 8 na ingon, og pabuhaton mo sila og usa ka balaang puloy-anan alang kanako, aron ako magapuyo sa taliwala nila. Mao ni siya gisulti. Sumala sa tanan nga ginmapakita ko kanimo ang panig-ingnan sa tabernakulo ug ang panig-ingnan sa tanan nga mga galamiton niini mao ang pagabuhaton ninyo. Buot pasabot nga dunay hulagway nga gisugo ang Dios kanang gitawag tabernakulo dinhi sa yuta, hulad ug kaparihas sa tabernakulo dito sa langit. So nini nga gabi mga kapaglaom, atong masinati nga ang Dios day nagsugo kang Moses sa mga tawo nga nagpanaw nga dili sila magpabaya sa ilang kaugalingon aron naa gyud sila'y kasimbahan. Pagkanindot gyud, no? Na sila'y kasimbahan. Gitawag siya og tabernakulo. Kung imong basahon ang Números 28, 3 hangtod sa 4, dunay inadlaw nga serbisyo sa mao nga tabernakulo kon sanktuaryo. Anay inadlaw nga serbisyo. Ang matag adlaw nga serbisyo mao kini ang panghitabo.
Kada adlaw dunay duha ka mga mananap. Karniro or kanding, patyon og ihalad ang isa sa buntag, ang isa sa hapon. Grabe trabaho agyan, no? May na lang to atong panahon na kapag tindaghanam ging hayop. Karon nihit na kayong hayop mga kapaglaom. No? Nihit na kayong hayop. Tutiman na to Ang serbisyo ni adtong panahon na sa gitawag sanktuaryo kung tabernakulo nga gipahimo sa Dios kang Moses kauban sa mga katawhan nga nagpanaw nga nahimo silang usa ka nasod, adunay serbisyo kada adlaw nga himuon. Dunay duha ka mga hayop, duha ka kinabuhi sa mananap ang makalas, ang usa sa buntag, ang usa sa hapon. Kining duha ka karnero nga ihalad matag adlaw, giandam sa saserdote kun giandam sa pare sa templo alang sa kapasayloan sa sala sa mga katawhan. But pasabot nga, dunay mga sala ang mga tao nga dapat mapasaylo. Apan kung ato ni siyang tutukan pag maayo, dili ni siya mapasaylo. Tabon lang ni siya. Tabunan lang ba ang sala? Apan mo ni siya ang giulagway. Ang mga Israelhanon, gipasaylo ang ilang mga sala tungod sa pagtuo sa maong paghalad. Mao ni sa atong panahon pud karon. Simba tao niya, natay pagtuo ngadto sa Ginoo, ngay tagpasaylo sa Ginoo. Panusahay tao magbuot-buot adto sa tao mga igpasaylo. Naingon ang Ginoo nga isugid niyo sala unuhuan 1:9. Kay siya makatarunganon nga mopasaylos matag usa kanato. Adtom nato isugid sa tao. Delikado kay adto nato isugid sa tao tungod kay lisod na siya nga panghitabo. Atong andamon ang usa ka awit nga atong ipadangat ngadto sa atong mga suki nga matigpaminawan karon nga gabi. Kung ready na atong ipaabot ngadto kanila ang maong awit. Mga ilang dispensa mga kapaglaom nga kining atong musika karon atong pahinayan o niya pakusgan tungod kay gusto nato i-recognize ang ato nga mga nagsunod sa atong programa karon gabi. May gabi ngadto ni Reste Villamor, Alicer Roble o ngadto sab ni Naomi Ampo. May gabi niyo diha. Totits Gudin Labandero ngadto ni Junard Ramos, may gabi ngadto ni Maria ang Angel, may gabi usab nimo diha. Kauban ni Nisi Pasana og ngadto ni Juanita Tapian og ni Marilyn Canada Bulo Lison og kang Kirk Luong Kaparida, may gabi diha sa Barangay Kasoy. Ngadto ni Ma'am Charlene Perolino o kang Jennifer Encarnacion o kang Ma'am Fi Bacalian, may gabi inyong tanan o ngadto usab kang Jonalyn Endeno Soyko, may gabi ngadto ni Miriam Alipuyo kang Marcusa Miralles o kang Chris Ann, may gabi og ni Maria Salvina Lanza, may gabi diha mga Lanza family. O niya may gabi ngadto ni Nebres og kang Julifer Cano Abalde, may gabi ninyo diha.
mga Abalde family o kang MM maayong gabi. Ani ang adto ni Pastor maayong gabi Pastor Dwayne Murphy o Martin Martinez maayong gabi inyong tanan diha mga kapaglaom. So daghang salamat sa inyong pagpakig-uban karon nga gabi alang sa atong programa. Kaya itong pasalamatan diya ang ato nga mga nagsunod sa programa karong gabi. Ini nga 200 kapin, 264 ka mga nagsunod sa atong programa karong gabi. Ako mo pasalamatan nga wa mo pakyas sa pagpakiguban nini nga programa Lintunganay sa Kamatuon. Niining sa kayan, palulong sa langit. Kalito atong makauban, ang atong amahan. Kalito atong makauban, ang Daghang salamat sa awit nga ato napatalinghugan. Usa ka mabulokon kaing awit nga nagahatag kanato og inspirasyon sa atong pagkinabuhi. Nga doon na di ay Dios nga makig-uban kanato dito sa langit ng puloy-anan. Human ang tao makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Atong ipasalamatan ang 220 ka mga nagsunod sa atong programa karon gabi. Padayon ta mga kapaglaom, gamay na lang ang atong panahon. Aban dili nato ni siya pakyason nga ato gini siyang hutdon paghisgot sa uban nga mga higayon aron masabtan gyud sa katawhan nga nagapamati nining maong programa ang mahitungod sa pagsimba nato ngadto sa Dios og sa pagsimba sa atong una mga ginikanan samtang nahulog sila sa sala. Now, ang mga Israelanon matod pa nga tungod sa ilang pagtuo nagsimba gid sila ngadto sa Dios nga maghalad sila aron mapasaylo ang ilang sala. Diha sa unang Hari kapitulo 8:29 bilaho sa bersikulo 30, ang mga matinumanon nga mga Israelhanon
bisan asa sila inigabot sa takna sa paghalad sa buntag o sa hapon muatubang gayod sa sanktuaryo ug ampo. Niya'y hulagway din nga gibutang mga kapaglaom. Nga dunay tulda nga gihimo, hipos-hipos ni nga tulda. Unya ilan ning iplastar sa dapit diin sila nga magcamping. Amo na magcamping ba? Camping style kay mao man ilahang pagpanaw. Wala ni sila ng trabaho. Panaw ra gini sila ni ang Dios nagsupply ani nilag pagkaon. Kung mangutana mo unsa mga pagkaon gisupply ani nila sa ilang pagkabagulbulan ingon sila ngadto ni Moses. Ngano imo pa mamingikuha dito sa Ehipto? Bisan tinuog na ulipon mi dito sa sala, mga kasalanan, apan buhong mi dito, makakaon ra mi dito mga unod. Ang Moses nga nagdala nila, naghangyo sa Dios nga gusto ni mga tawhana muka og unod. Aga paulan ang Dios og buntog. Perting inihaway lag buntog mga kapaglaom. No? Perting inihaway lag buntog. Unya, sa sobra nilang kaon, atong panahon na, nag-dehydration sila. Mo gini resulta sa sobrang kaon ba nga dili ta naanad sa mga pagkaon na agi mga panghitabo sa atong lawas. Unya, sa diha nga reklamo na pud sila. Ang Dios nagahatag yun nilang supply na imana nga ipaulan nila. Maragpaan ba? Kada adlaw gyud na, ulan gyud na. Inumer. Usa ka umer, usa ka lutuan. Usa ka adlaw na nilang kaon. Mao to ilang trabaho. Wa na sila nagnegosyo. Wa na sila nag-uma. Wa pod sila mangimpleo og gobyerno. Kay ang ilang trabaho, pagpanaw man, kay gikuha man sila, gipagawas man sila sa kaulipnan sa sala sa Ehipto, paingon dito sa siyutang saad nga maong Kanaan. Mauligi na nga sa diha nga gipabuhat na sa Dios si Moses, kauban sa mga katawhan og kining gitawag sanktuaryo, kung tabernakulo, ang hulagway sama dito sa langit. Tulda, ilang gihimo ang tulda, unya, gikural kini. Dunay naglibot nga kural sa maong tabernakulo kung sanktuaryo. And then, sa gawas ni ana, naa dito ang tanang mga tao nga nagtulda. Pahuwayan nilag magabi mao ni ilang trabaho. Na dito murag nagcamping sila. At pila ka adlaw balhin na pud sila. Mao ni sila hitabo. Unya sumala sa gipabuhat nga kining maong tabernakulo adunay gitawag halaran, altar. Unya diha sa kilid adunay gitawag kandeleryo. May mga 7 ka mga murag bumbilya kanang kahayag basuga. Unya naapoy gitawag tangkawan kanang hunawanan sa saserdote nga maghimo sa serbisyo sa matag adlaw. Patyon ang hayop, buntag, sunugon dito sa halaran, altar, dayon inig kahapon, patyon sad ang usa ug unya ihatag usab ngadto sa kiniang sunugon ang lawas. Ito ning pagtagad ang mensahe ni Sister Ma'am Charlene. Siya nga gay daghana Heart Warrior Philippines and Riders Club Cebu chapter nag-watching good job mga
Caps. Okay, daghang salamat. Daghan tinuod, daghan mga nagtan-aw sa atong programa diha sa grupo sa Heart Warrior Riders Club. Maniya karinig Hinobia. Happy birthday sa ato nga duha kapag laom Rasti pareho gali kita natawhan. Pareha kitang natawhan. Atong adlaw tunong pod sa atong birthday. RR Albor maayong gabi diha sa og ako masayop Konsolasyon sa Liloan man Kiya nagsunod sa atong programa karon nga gabi. Maayong gabi nimo diha. Bade RR. Dunay duha. Ipababaw para makita na to. Sa maning duha. Nina Moreto og ni Harsili Hernando. Okay. Nagsunod ni sila sa atong programa karon nga gabi mga kapaglaom. Kung gihangyo nga ipahat ninyo. Gamay-gamay na lang gyud ang atong panahon. Busa ato ni paspasagamay, no? Ang mga matinumanon nga mga Israelhanon bisan asa sila. Busa inig-abot sa panahon nga ang kini ang halad pagahimuon buntag matubang na sila sa tabernakulo. Mo ni ilang trabaho. Unya pagkahapon magyapon adto sila magatubang nabang mura og sani muyukbo musaludo ba Badra Jerry Laig siya may books ta diri sa brand. Okay. Ato niya nang i-promote atong mga books diya sa imuha. Unsa man nga books. Ato ning kwan niya. Ato niya ning paabot sa atong mga higala. Kana nga mga books kay magamit po na sa tagsa-tagsa ilabi na sa atong pagkinabuhi karon nga panahon. So mo ni siyang trabaho na to. Kana ba mura og ako nakabantay magkuan ning daghan nga mga dapit sa akong magsigog biyahe. Kanang alas 7 sa buntag sa biyahe moagi kag mga munisipyo, eskwelahan, pag flag ceremony mohunong gyud ka. Saludo ka. Hunong gyud ka. Aron nga makita ang atong respeto niya ng lugar nga atong nagian. Nay paghunong. Mo ning ilang ginahimo. Nagyukbo sila. Okay, daghang salamat. Ang libro ni Evangelist Jerry Laig, libro sa Depensa sa Kamatuoran, or libro sa depensa lagi sa kamatuoran. Og na kay kamatuoran nga gikuptan madepinsaan nimo na pinagi nining mao mga libro. Kabalo ka kon unsay tubag sa mga pangutana. Nya kabalo pug ka inig pangutana nimo anang pangutana nga dili pod matubag. Mo na siya ang kuan. So og naamoy kuan ma-interest ani nga mga libro adto ta ni Evangelist sa Jerry Laig. Niya mga ilan siguro tag number niya aron nga ato makontak siya kon pila gyud ka buok libro atong ma-order, no? Aron atong mapahat usab sa ato nga mga higala nga interesado sa mga libro. Padayon ta mga paglaom. Gamay na lang gyud katong panahon, no? So, mo ni mahitabo nga inig ka buntag oras sa paghalad sa mananap ang tanang mga katawhan nga naa sa palibot muatubang sila sa sanktuaryo kon tabernakulo. Unya inig kahapon mao gyapon ang ilang trabaho. Og unya gawas sa duha ka mga karnero nga gihalad sa saserdote kon pare didto sa templo, ang mga makasasala magdala pagyud sa ilang personal nga halad aron sa
pakita sa ilahang pagtuo. Dinhi murag lisod na ni mga kapaglaom no kining og mao ni siya basihan nato atong mailhan kon dako kag sala turo nga mananap imong dad-on. Nya gamay ra pod. Lisod man pod nga manglimbong ta. Kabalo ta atong sala dako niya umandata gamay baka nati. Di na dawaton po sa Ginoo. Di mo pasaylo ato sala. Niya dinhi ang volume 1 to 3. Niya dinhi. Volume 1 to 3 ang kuan niya PM lang kining account Jerry Laig. Unya niya i-number nga gihatag. Unsa man ni Evangelist pwede nato ihatag imong number sa kahanginan. Basig na uban nato nga mga higala nga makakuha aning imong libro. O niya bisag dili pa mo ilang pagtulunan, madipinsahan po nila ba. At least nga makadipinsa sila. Okay ra ako ihatag ang number ha. Ang numero sa ato ang Evangelist 0927 944 4110. Os mo na ko 0927 9444 o niya 110. Mo ni siya ang numero sa ato ang Evangelist nga naga produce aning maong mga libro dipinsa alang sa kamatuoran nga atong na angkon. Brother Arcadio Ornopia Jr. diha sa Alpaco. Maayong gabi ini mo diha, Brother Junior. Makabisita tagbalik siguro des Alpaco kung itugot sa panahon. Makakanha ta diag balik. Bueno, padayon ta. Nga tungod ni ini nga pagtuo, gihimo gini sa mga makasasala. Magdala po sila ilahang para ilang ihalad. Og unsay ilang nahimong sala, dalagi sila mo na nga og di ka gusto mo dala og halad. Ayaw himog sayop. Mo ni siya ang sulbad. No, mo ni siya sulbad. Busa sa Levitico 4:27 hangtod sa 28, dunay personal nga halad alang sa ilahang sala gawas sa giandam sa saserdote. Mo ni siya ang mga simbolo. Ato niya ning hisgutan ang mga simbolo mga kapaglaom. Mahitungod ni ining buluhaton nga gihisgutan didto sa tabernakulo. Nya wa naman tay igong panahon mga kapaglaom, no? Wala kita igong panahon karon nga gabi. So atong pamalandungan nga dili lang di ay kita magbuot-buot. Sa panahon nila ni Cain og ni Abel, ang instruction sa Ginoo nila, simba, ngadto sa Dios, halad, pinaagi sa mga panganay nga mga mananap. Si Cain, gabuot-buot siya nga mga utanon ang iyahang halad. Sa atong panahon karon naagi apoy buot-buot. Ingon ang Dios, adlaw nga igpapahulay, musimba ka ngadto sa Dios kay kanang adlaw balaan. Ang uban magbuot-buot man ari mas pirmirong adlaw no simana mo simba. Mahitabuan na mo na nga aduna gyoy argumento. Ngano man do na may argumento kay ang pagtuo sa tao naa apan sa pagbuhat diferensya. So bantayan na siya mga kapaglaom. Muna atong pamalandungan sa makadaghan sa atong kinabuhi. Nga ikaw o ako adunay instruction ang Ginoo alang sa matag usa kanato. Dapat ato ni siyang sundon mga kapaglaom. Unya wala matay igong panahon ang gamay nga mga gutlo nga nanghibilin ato ning gamiton pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios nga diin naghatag siyag kalampusan sa pagpahat nato sa mayong balita. Unya salamat usab sa atong tanan nga mga viewers nga nagasunod sa atong programa.
Unya salamat sa ato usab nga mga nagpaminaw sa atong radyo. Oh. Gikan dinhi sa dakbayan sa Toledo, paingon didto sa Negros ug sa uban nga mga dapit. Og sa nagtan-aw sa atong live mga kapaglaom, ako mong gipasalamatan. Kamong tanan nga nakig-uban nining programa Lintunganay sa Kamatuoran, ako mong gipasalamatan tungod kay kun wala kamo, wala usab ako. Salamat sa inyong pagpakig-uban, pag-unong, og labaw sa tanan ato sa pasalamatan ang tibuok puwersa sa Seventh-day Adventist. Adiin, naghatag na itong panahon, pagtugot sa hatag, pagsibya nining mensahe ngadto sa atong mga higala diha sa atong palibot. Og pasalamatan nato ang tibok pwersa sa Seventh-day Adventist nga gipanguluhan sa atong pinalangga nga presidente sa atong konferensya kapag laom Pastor Charles Nogra o giabagan sa atong pinalangga nga Communication Director kapag laom Pastor Lilord Arangis, uban usab sa atong mabtikon Station Manager kapag laom Pastor Efren Ortiga, o ilabi na usab sa ato ang Production Manager kapag laom Pastor Dwayne Murphy Clavis, o sa ato ang Technical Department. O sa tanan nato nga mga media volunteers, salamat sa panahon nga inyo sa gihatag, pagpakig-uban, pagpahat sa maayong balita. So nining gabi, mag-uban ta alang sa atong pag-ampo karon nga gabi. Pinaagis tong pag-ampo atong matakupan ang atong programa. Mag-ampo ta. Dios nga makagagahom, nining takna, salamat sa imong pagkamaayo, salamat sa imong dakong gugma, kaluoy nga imong gihatag kanamo. O Dios, nag-ampo kami kanimo, panalangin ni ang tanang mga tao nga nakabati sa mensahe, Ginoo pasabta ang matag usa. Dili lamang kami kawad-an sa paglaom nga human ang among unang maginikanan na kasala, magabiya usab kami sa pagduol diha kanimo. Ginoo, kining pagtuo nga mong nabatnan, dasiga buhia kini, pinaagi sa imong pagtawag sa matag usa kanamo nga magapadayon kami sa pagsimba diha kanimo sumala sa imong kabubuton. Panalangin ni ang matag usa nining takna sa gabiyon. May mga balatian nga giantos, ayuha, mga problema ang gipas-an, giatubang sa kinabuhi. Ginoo, tabangi kami nga doon na kini magkasulbaran. Tabangi usab ang matag usa kanamo tibok kalibutan karon. Adiin adunay daghang hulga sa kinabuhi tungod kay kinapos na mga adlaw nga imong gihatag sa matag usa. Panalangini o Dios ang among pagtuo nga makasiguro kami pag-angkon sa kinabuhi nga walay katapusan inigbalik nimo. Pasaylo among daghang sala, amo kini pangayo pinagi sa ngalan ug gahom ni Hesus among bugtong manluluwas. Amen. Wa na kita igong panahon. Daghang salamat sa inyong pagpag-uban. Kining ubos nga lagad Evangelist Sasti Daguhoy musulting mo ingon samtang ang tao mo hilak kana nagpasabot nga wala pa makubsig paglaom. Dalaygon ang Dios, mayong gabi, Pilipinas. Ang takna, hapit na. Higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kami temporaryo nga manamilit og magapadayon sa pagdapit kaninyo hangtod sa sunod nato nga pagsibya sa samang takna ug sa samang higayon dinhi lamang sa inyong paboritong istasyon, Adventist World Radio Toledo. Ang takna.